Hello guys. Morning. Manglaba na sadta. Andan na ko sa akong washing. Naman ko guys. Seteng daghana. Di apa na. Wa pa'y labot tapos taas guys. Ani man itong kinabuhi. Trabaho sa balay, trabaho sa panginabuhi. Hello guys, nalaba na sada. Imbes nga Domingo, ka-relax ta guys, ka-apple kay trabaho, adlaw-adlaw trabaho. Saon ta maning ato obligasyon trabaho sa balay. Ato na lang ning utungon guys. Daghang hinayhay ay. Poson ko na rin uga-uga kaya na po ikuan isunod. Yan ang mga hinayhaya sa ako ng mga ako. Hello guys, nag-auto ka. Nag-turog, may akong tiyan sa gutom. Pati na akong panglaba. Sinoy, buwasin pero daghan sa wasin mo. Dugat ang mga wak-wak. Kung saan nyo ya? Kan pansit kantung. Kapit, inuwa kapit. Abangan. Kung maglaba, sampai usa ka walking gilunod. Gas naman to. Taon guys, alam mo to, lami man. Kaya una, kaya na magkaginutan kami.
Lalaki? Bing saga. Bing saga. Bing. Salamat. Salamat sa Persia. Pwede wasarin ka kayo. Guys, napakuywas-wasanan pa. Oh, sus. Di magkurog imong tiyan as kagutom. Oh, nalabahan ako. Kan kayo. Kinsa may dili magkurog ang tiyan ana saka gutom. Tinuod nagwasing pero kadaghan ana guys. Dapat diri gyud. Na. Oh. Ay, kadaghan pero buyag sa bulingon ako. Duha ka semana. Kay kan atong pag November 1. Well, thank you. Manghuma na gyud, waswas ko ag tiwas ani guys. Sige, bye. Happy Sunday, happy lang gyapon ang Sunday. Sa kapoy kaayog linaba. Sige, bye-bye.